Hi guys, adto nami guys. Adto nami sa lugar nga din ami masakitan. Di sa mas inyong lugar nga permi raming masakitan. Charot. Diring dapita guys, sa atong atuan dili kita daling maabot kay magkaang-kaang mata mura tag bakang aning dapita. Tungod sa daghang tubig. Abunda sila sa tubig di guys. Kinsa tong layog tabay, pwede ra mo diring mangari para makaligo. Pwede ra sang malabhan. Ya, sa ako nang gikaingon daghan gyud kay mga bus. Nya diring dapita murag dako-dako jud kay ni diring tubig tingay mubaha kay nangapahak ang kilid. Nya ang mga kawayan sad nangatumba tungod sa kadako sa baha mga gapnod. Sa akong manghod guys ay. Gwapa kayo, Puryagaba. Pabuyag! Kami inyong ubos nga alagad, gwapo ug gwapang kaabag Puryagaba. Ya, diring dapita na ta guys kay murag mupahuway na tingay mi diring dapita. Aw, malingkod sa ta. Dai na. Kaya gikapoy na ko nilakaw. Oh, nindot kayo ang view diri guys. Oh, daghang buntod oh. Bish. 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 Nya ari na sa tas tubig guys kay mag-agi na sa tag tubig. Pabugnaw.